Piti agin ana uy. Grabe kutis pagkahamis. Napay lawas. Kumpleto. Unsa man ni si Gimo dire? Nala po ni si giring-iringan ba? Unsa na po kay trip aning bataa ba? Uy, Gimo, naunsam ka diya? Agsaba ba? Tanawa lang. Wow! Piti uy. Diba? Pasalipod na, bakit basi makitaan ka na? Uy, bisig masakpan tani ba? Ulo kay masakpan ba? Balag masakpan oy, basta makakita lang. Sus, tora. Ginoo ko. Uy, Gimo, naunsam ka diya? Nanggahi naman kang. Sige, saba, bakit basi makitaan ta? Unsa man ni sila pari diri nga? Unsa nang pigya pa-hapaan ani? Murag naa ni milagro ba? Grabe pitian lagi mo no. Swerte sir king uyab na ba ro nagkadaw og luto. Pre, unsa man mo diha? Susurti hagid na ako ani akong uyab pero bisag unsa ako ba di jud matatsan. Sus ampingan gyud ako ni kay di ko gusto maadto ni sa lain. Panigurado daghan nagapahapaan Malipay man gyud sila og magbulag mi. Hala. Ayab sa libdi. Ay salip din. Awa na bi. Ay sus, ako sa kanina ra bitaw mo. Hawa ba? Panalangin ni. Hawa ba? Ulo ni mo pre. Wow. Uy, Taysa. Kisa man si pang ukoy-ukoy diha. Ukoy, pastila ng mga kulukoy day. Nitukar na pong pagkamanyak kaning mga buangan ni ba? Bakla din yung tirada. Sumbong ka siyang papa, bi. Kol, oy, Paps, namlagi ka. Kol, ato yung dalaga dito, kaya mga kulukoy ni atake na pod. Usay may atake. Na, di bakla di mong anak dito, ato ada yung Kol. Pagtay lang mo ron. Anak Kol, impas yung mga buanga mo. Asa man ta kung bana? Uy, nawala ra magalit. Kinsa man yung mga tawahanan diri naghapa-hapa? Uy, naman po di akong bana diri. Hoy, unsa mo dia? Kaya naman. Adi. Usa man ni? Naora di ka diri ha, nagapil-apil di ka silang kabuang ha. Kapil-apil imong pari diri, imong anak pagyud. Nya kamo pare. Wala. Basta pre ha, ayaw sabas imong pari ha. Lagi, basta tara na ay saba pud nga nagkita ta. Gusto ba ka makakwarta nga dali ra nga nara sa inyo ha? Magdula na ta og una game, i-click ang link na sa comment section nga i-download kini. Magawas diha, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dahil nimutang nimong contact number, password, referral ID og verification code. Pag sulod mo sa dula na nakalibre nga frequency ra nga mo eksperimento og dula. Daghag ka pilihan nga dula ra na Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na kong dulaon man ang Mines. Kaya lang imong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, na rot imong frequency ra nga gusto pa ka madula, i-click lang plus sign sa taas, mamili ka 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Ang sa pang dugayan, magdula na ta og una gid.